Hello friend, magandang araw at welcome sa panibagong araw ng buhay. Sa atong vlog karon, ipakita nako ang mga panghitabo sa 2 weeks sa pag-open sa klase for school year 2026-2027. Of course, sa opening of classes, dili ginamawala ang opening program para i-welcome ang mga students nga gikan sa bakasyon. Ma-feel gyud nimo sa environment or sa palibot kung unsa ka excited ang mga students ug mga teachers. Next, we have Ma'am Myra Ann M. Alforte. Ako po't excited sa bagong school year at the same time nabalaka pod tungod kay daghang pagbag-o karon ang nahitabo sa atong educational system. Bisan pa sa mga kabag-uhan, kinahanglan gyud ta mo adapt ug magpadayon isip mga magtutudlo. According to DepEd order, the first week of classes is called the opening block. It is designated for learner orientation, diagnostic activities, health and safety preparations, homeroom activities, baseline assessments, and the establishment of a positive learning environment before the start of the regular instructional block. So sa first week, wala pa gyud mahitabo nga klase sa mga subjects. Sa akong advisor class, ang among gibuhat during sa opening block kay nag-introduce mi sa among kaugalingon aron mas mailhan namo ang usag-usa. Ipahibalo usab ang mga classroom rules, expectations ug pipila ka importanteng reminders aron adunay maayong sinugdanan ang among klase. Isa pod sa importanteng nahitabo sa opening block kay ang first PTA meeting. Kung naay nahitabo nga orientation sa mga estudyante, nagpahigayon pod mi og orientation para sa mga parents. Kani nga activity isa pod ni sa akong gipangandaman kay lisod kayong atubang sa mga ginikanan na dili ka prepare og unsay imong istorya. So after sa meeting mo ni nagkatipok mi sa team ka OA para mag-discuss or mahisgutan ang unsa man ang among mga namitingan ug mga classroom projects this school year. After ana, nang-invite ang akong former intern nga si Sir Robbie nga mag-dinner daw mi didto sa syudad. Nalipay ra pud ko nga ning bisita siya sa school ug nang-invite siya sa kuha kay ikapoy pud kay ko aning adlaw kay medyo na stress pud ko kay naa lagi PTA meeting. So nagpasalamat kaayo ko kang Sir Robbie sa iyang pag-treat sa kuha kay nakasweldo naman daw siya sa iyang first teaching job. And congratulations sir ug salamat kaayo sa imuhang paglibre sa kuha. Sa first week sa klase, naa dayon holiday. So, dako kayo kung kalipay nga naay holiday kay makapahulay mi. So, mao ning naka-decide mi ni Ma'am Shena nga mag-walking sa Boulevard. So, kani nga time, nagpaabot pa ko sa iya nga moabot siya. Ganahan gyud ko muani sa Boulevard kay relaxing kaayo ang hangin gikan sa dagat. Usahay kinahanglan lang gyud nato og lugar nga hilom para makapahulay ang atong hunahuna. Ang paglakaw-lakaw sa Boulevard usa sa akong paagi sa pag-recharge human sa kapoy nga adlaw. Samtang naglantaw ko sa dagat ug naglakaw-lakaw, nakarealize ko nga sama sa balod, ang kinabuhi adunay mga pagsaka ug pag-ubos. Dili permi sayon ang tanan, pero padayon lang gihapon ang dagan sa kinabuhi. Ug kita pod padayon lang. Human sa opening block, nagsugod na gyud ang instructional block. Dinhi nangandam nako para moadto na sa eskwelahan. So usually by 6:30 dapat nakagawas na ako sa balay.
Dinhi gabit-bit kog mga labunon guys kay sa atbang sa school na may laundry shop. So pwede rin ako siya ibilin didto pag abot sa school ug pagkahapon makuha ra pud dayon ako ang akong gipalabhan. Bisan bago pa lang ang school year, makita na gyud ang kadasig sa uban nga motubag ug moapil sa discussion. Ang uban medyo maulawon pa pero hinay-hinay ra gyud na. Ang importante comfortable sila sa classroom ug dili mahadlok nga mosulay. Isa sa akong ganahan makita isip teacher kay ang mga estudyante nga magtinabangay ug aktibong moapil sa mga activities. Di ba? OST daw. Do you love being an ST? So yes, Maghatag na lang ng number para mag-ano na rin. Hindi lang yun. dili man perpekto ang tanan pero matagamay nga paningkamot usa ka lakang padulong sa ilang pagkat-on. Usahay dili lang lesson ang atong itudlo, apil usab ang pagpailob, pagpaminaw ug pagdasig. Kay ang matag estudyante adunay lain-laing paagi sa pagkat-on ug kaugalingong istorya nga ilang gidala sulod sa classroom. Mao gid tingali ang pinakanindot nga bahin sa pagtudlo, ang makita nimo ang magkatawa sila, nagkat-on ug hinay-hinay nga mas nisalig sa ilang kaugalingon. Kana nga mga higayon bisan gamay lang tan-awon, dako kayo og kahulugan para sa usa ka teacher. Sa katapusan sa adlaw, dili man nato masukod ang kalampusan pinaagi lang sa kadaghan sa nahuman nga lesson. Usahay ang tinuod nga kalampusan mao ang usa ka estudyante nga nahimong mas maisog motubag, usa ka pahiyo human makasabot sa lesson, o usa ka bata nga nibati nga adunay teacher nga nagtudlo sa iyang abilidad. Mao kana ang mga rason nganong bisan kapoy usahay, padayon gihapon ta. Kay ang matag adlaw sa classroom usa ka oportunidad nga makahimo og gamayng kausaban sa kinabuhi sa atong mga estudyante. Isa na namang araw para magpasalamat. See you sa next vlog, friend!